sa pisikal ug espirituhanon. Ikatulong Juan 2. Hinigugma, ginaampo ko nga magauswag ka sa tanang mga butang ug may maayong panglawas, maingon nga nagauswag ang imong kalag. Ang katuyuan sa Dios alang sa iyang mga anak, mao nga sila motubo ngadto sa hingpit nga gidak-on sa mga lalaki ug mga babaye diha kang Kristo. Aron mahimo kini, kinahanglan nilang gamiton sa husto ang matag gahom sa hunahuna, kalag ug lawas. Dili sila makahimo sa pag-usik sa bisan unsa nga mental o pisikal nga kusog. Ang pangutana kung giunsa pagpreserbar ang kahimsog, usa sa panguna nga importansya. Kung atong tun-an kini nga pangutana diha sa kahadlok sa Dios, atong makatunan nga kini labing maayo alang sa atong pisikal ug espirituhanon nga pag-uswag sa pag-obserbar sa kayano sa pagkaon. Mapailubon natong tun-an kini nga pangutana. Kadtong nakadawat og panudlo mahitungod sa kadautan sa paggamit sa unod nga mga pagkaon, tsaa ug kape, ug abunda ug dili makapahimsog nga mga pag-andam sa pagkaon, ug kinsa determinado sa paghimo og usa ka pakigsaad uban sa Dios pinaagi sa sakripisyo, dili magpadayon sa pagpatuyang sa ilang gana sa pagkaon nga sila nahibalo nga dili makapahimsog. Ang Dios nagsugo nga ang mga gana mahinluan, ug nga ang pagdumili sa kaugalingon pagabuhaton mahitungod ni adtong mga butang nga dili maayo. Kini usa ka buhat nga kinahanglan pagabuhaton sa dili pa ang iyang katawhan makabarog sa iyang atubangan nga usa ka hingpit nga katawhan. Ang Dios nagkinahanglan sa iyang katawhan og padayon nga pag-uswag. Kinahanglan natong makatunan nga ang pagpatuyang sa gana mao ang labing dakong babag sa pag-uswag sa pangisip ug sa pagbalaan sa kalag. Sa tanan natong propesyon sa reforma sa panglawas, daghan kanato ang gakaon sa dili hustong paagi. Ang pagpatuyang sa gana maong labing dako nga hinungdan sa pisikal ug mental nga kaluya ug anaa sa dakong pundasyon sa pagkaluya ug sayo nga kamatayon. Himuang ang individual nga nagtinguha sa pagbaton sa kaputli sa espiritu, mohinumdom nga diha kang Kristo adunay gahom sa pagpugong sa gana. Ang kahimsog sa lawas pagaisipon nga kinahanglanon alang sa pagtubo sa grasya ug pag-angkon sa usa ka patas nga panghunahuna. Ang sayop nga pagkaon ug pag-inom moresulta sa sayop nga panghunahuna ug paglihok. Ang tanan karon gisulayan ug napamatud-an. Kita nabunyagan na ngadto kang Kristo, ug kon kita mobuhat sa atong bahin pinaagi sa pagbulag gikan sa tanan nga makaguyod kanato, didto hatagan kita og kusog nga motubo ngadto kang Kristo, kinsa mao ang atong buhi nga pangulo ug kita makakita sa kaluwasan sa Ginoo.